Pampanga, number 1. DXCC Cagayan de Oro, number 1. DYHB Bacolod, number 1. Sa kasaysayan ng radyo sa ating bayan, sa iisang tahanan lamang nagmumula ang mga number 1. RMN, pinakamaraming nakikinig. RMN, pinakamaraming natutulungan. RMN, pinakamaraming advertisers. RMN, pinakamaraming number 1. Jensa, Iligan, Pagadian, Dipolo, Cotabato, pinakamaraming himpilan. Naga, Baguio, Dagupan, Viga, Lucena, Kawayan, Legazpi, Masbate, Ormo, Tugigaraw, Cotabato, Coronadal, Surigao, Dipolo, Malaybalay, Ozamis, Sorsogon, Butuan, Calibo, Rojas at Metro Manila. In history, it is written, number 1 is Tatak RMN. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, ug bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, ug uban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod niini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan. Tulumanon nga muayag, mubatbat ug mutubag na ining tanan. Uban ni ining inyong sulugoon, Silbert Donduyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon, inyong madungog madag adlaw. Lunes hangtod Sabado sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Diyan usab ang tulumanon, lamdag sa kahitasan. Uban gyapon ni ining ubos ninyong alagad sa mong tulumanon, Silbert Donduyano Sr. alias Veritas. Okay, atong ipadayon tong kisgutan na to kagahapon, no? Nga wa na to matibawas. Kinaot nga ato ning matibawas karon. Ang isyu may labot na sa adlawng igpapahulay. Okay, ang akusasyon sa atong mga igsuong Seventh-day Adventist nga ang atong tinuhuang Katoliko naglapas sa adlawng igpapahulay kay giusab kuno ang adlaw gikan sa Sabado ngadto sa Domingo. Usa sa mga tudling ilang gamiton sa ilang saway o pagpasangil nato kay naamang gudya sa James chapter 1 verse 17 o Malakyas 3:6 nga ang Dios walay pagkabalhin o walay pagkausap. So kung muingon ta nga ang Dios way pagkabalhin o walay pagkausap, buot ko no pag-asabton nga ang iyang mga sugo wala po'y pagkabalhin o wala po'y pagkausap. Ang atong Katoliko nga pagsabot anang giingon sa James 1
verse 17 og Malakias 3:6 nga ang Dios way pagkausab o pagkabalhin ripirido na sa iyang kinaiya ug unsa siya. Dili na buot ipasabot sa sugo. Kay kung maghisgot gud tag sugo o balaod, tuong kaklase atong nakita sa Biblia kung maghisgot ta og balaod. Ceremonial, divine, o napagay ito'y kung i-classify pag yun nato sa kuantong ubang sugo kanang gitawag og juridical. Ang dili mausab diya sa Dios kanang iyang kinaiya nga unsa siya maayo. Dili gyud na mahimong madautan na pud siya. So mao nay buot ipasabot diha nga way pagkausab ang kinaiya nga maayo sa Dios. O kung maghisgot tag balaod, depende no kay bisan ang atong mga igsuong Seventh-day Adventist, muingon man sila nga ang seremonyalo gitapos ni Kristo sa krus. Buot pasabot na pagkausab kay gitapos gud. Ug unya sa kasabutan dili parehas kay naay daan na bag-o. Unya dili gyud na parehas. Example. Sa daang kasabutan, mata sa mata, ngipon sa ngipon. Mo bitaw tong gihulagway ang patay sa daang kasabutan. Pero sa bagong kasabutan, dunay kausaban. Yan naman, ingon si Kristo sa bagong kasabutan, kung bunon gag bato balusi kanigpan. But pasabot kaayo. So dunay kalainan, di ba? Sa una, ang ilang entrance sa pagpasakop sa ginghirian, mao kanang circumcision o kanang tuli. Pero sa bagong kasabutan, giusab na, gipulihan na og unsa man, bunyag. Dayon kung moana pud daan ang adlawng igpapahulay, duha lagi ka elemento ang adlawng igpapahulay. Ang elemento nga dili mausab kanang divine essence sa balaod sa igpapahulay. Unsa man na kanang gilatid gyud diha litra por litra sa maong teksto sa Exodo kapitulo 20 bersikulo 8 ngadto sa 10 nga unsa nang igpapahulay, unom ka adlaw trabaho, ikapito pahulay. Ikapito human sa unom ka adlaw nga sunod-sunod nga trabaho. Dili na ingon nga seventh day of the week gyud ang ikapito. Gani no sa debate nga akong gikaatubang ni adto kung nakadungog mo ato ako manggikutlo tong usa sa katubang Jewish Encyclopedia nga kanang ikapito lagi diha kun Sabat ikapito na kaadlaw human sa unom kaadlaw nga sunod-sunod nga trabaho. Dili gyud na ingon giha nga giklaro ginaon sa adlaw na ikapito. Now, ang igpapahulay sa mga Hudyo ni adto ilang gipatunong og 7th day of the week. Mao nang musugod silang trabaho Domingo o nang adlaw semana, mao nang ikapito nila Sabado, wa tay lalis ana. Pero ceremonial ang pagpatunong. Sa adlaw diin kanus am sugod og trabaho o ceremonial pod ang pagpatunong sa ikapito. Mao nga ang balaod sa igpapahulay mubabol di ay. Mubabol. Nga naman, kay naaman siya ceremonial element. Sa manang ceremonial element, gitapos ni Kristo sa cross. So dunay pagkausap. Unya, nakahinumdum ko nga dunay basahon sila nga kanabang librong Katoliko, pananglit kanang The Faith of Our Fathers, usa ka librong Katoliko. Giingon man gud sa maong libro nga ang Diyos kuno wala maghisgot o nagmando nga ibalhin ang Sabado nga observance ngadto sa Domingo. Nya nganong mangahas migid ta mga Katoliko nga ibalhin gyud gikan Sabado ngadto sa Domingo. Well, tinuod nga walay instruction, litra por litra sa Biblia nga ang Diyos ga ingon nga ibalhin ang inyong pagpatunong sa Sabado ngadto sa Domingo. Wa siya mag-ingon ana. Pero gitagaan niya og authority o gahom ang atong simbahan pinaagi ni Kristo. Kanang sa Mateo 18:18 kadtong nag-ingon si Kristo ngadto sa unang mga kanang gitawag na to grupo sa mga apostol
nga gitawag na tog final arbiter nga grupo o kung baga sa atong termino Supreme Court niining atong pagtuong Kristiyano. Mateo 18:17 ang kahugpungan sa mga apostol gitudlo sa Ginoo nga kanang maoy dangpanan kung dunay mga himuong pagadesisyon, no, nga kinahanglan maminaw gyud kuno ta sa simbahan, no, pinanguluhan sa mga apostol kay kung di kuno ta maminaw isipon tang makasasala, no. Mateo 18:17. Sa Mateo 18:18 klaro kayo ang gahom, no, sa simbahan. Ang inyong idili diri sa yuta, idili na ko sa langit. Ang inyong itugot. So tinuod nga walay instruction litra por litra sa Biblia nga ang Dios gamando nga ibalhin gikan sa Sabado ngadto sa Domingo. Pero gahatag siya og gahom. Pinaagi ni Kristo, si Kristo ang naghatag og gahom sa simbahan sa pagdili og pagtugot. Unya historically gibalhin man gyud na nila, giusab man gyud na nila. Mauna nga kanang basahon nila sa Council of Laodicea, no, 336 tinuod man na, no. Kanang sa Council of Laodicea noon formal declaration of transfer, pero dili na ingon nga didto nagsugod sa Council of Laodicea. Ngano man kay klaro man as Biblia, gihinay-hinay gyud nila og balaan ang adlawng Domingo. Example, katong sa Buhat 20 bersikulo 7 nga Domingo to. Hinoon sa atong rekon karon pagkwenta sa pag-usob sa adlaw, Sabado sa gabi ito, pero sa ilang panahon kanang mo change og adlaw sunset to sunset man na. So kadto kuan na to kanang unang adlaw simana na nga maong Domingo, kanang sa Buhat 20 bersikulo 7 nga mga tinun-an nagkatigom og nagahimo og pagkomunyon o the breaking of the bread nya kanang communion god kuan man na buhat sa pagsimba man na. So gibalaan gyud nila ng maong adlaw og hinoon ni adtong panahon na wala pa na nila gyud tawga og igpapahulay. Ngano man kay ang nailang nga igpapahulay gyud sa maong panahon kadto mang naandan nga Sabado. Mo na nga diha sa Biblia sa bag-ong kasabutan ang ilado nga igpapahulay kadtong Jewish Sabat o Jewish nga igpapahulay. Kay kanang Domingo kung ayuhon nato nagtuon sa labi na sa mga early fathers nga mga sinulat sa mga early fathers kadtong mga direct bang disciple sumusunod sa mga apostol sama nila ni Obispo Ignacio, Obispo Policarpo o uban pang mga direct nila nga mga nahimong disciple o mga sumusunod. Ang ilang tawag anang Domingo Lord's Day o Adlaw sa Ginoo kanang sa Pinadayag 1:10 mao na, no, basahan ra ninyo. Sa Pinadayag 1:10 naghisgot si Juan diha, no, pinaagi hinuog pananawon nga nagasimba kuno siya sa adlaw sa Ginoo o nadiha kuno siya sa espiritu sa adlaw sa Ginoo nya. Kung mag-research mo og laing-laing hubad labi na kanang The Living Bible o The New Living Bible, mabasa diha nga si Juan kuno pinaagig pananawon nagasimba sa adlaw sa Ginoo. Unya mga footnote anang bersikulo nag-refer na siya sa Domingo. Labi na kung naamoy referensya sa history sa simbahan, sa mga panulat pod ni, for example, ni Obispo Ignacio, no, iya yun ang ipahimugatan nga kanang Lord's Day mao ng adlaw nga Domingo. Wala ko'y panahon sa pagtagsa-tagsa ninyo o ukab sa akong reference kay malangan yun ko. 30 minutos na ni atong tulumanon. Kadto manggaling debate na mo atong higalan ako nga kanang evangelist sa Seventh-day Adventist, wala manggali na ako gid mahurot og pamasa to ako mga referensya agi sa nakulangan kus oras niya kini pang 30 minutos ra. So ang ako lang ihatag ninyo ang overview ba, no, sa atong argumento. Kay ang kung sigurista gud ta sa kining pagtuon nato sa tinuod, para nako manginsusi ko sa kanagaling mga
panulat anang mga early Christians sama sa mga early fathers. Nga naman, kay kini sila direct followers ni sa at mga apostoles sama ni Obispo Ignacio. Sila maoy nasayod giun sa pag-interpret sa mga apostol ng mga teksto nga ilang gipanulat. Now, kung karon na gud ta mo base, igo ra tagabasa sa Biblia dayon atong i-rely lang sa interpretation sa mga tao ron, nakasiguro ta nga ang ilang interpretation mutakdo sa interpretation sa mga apostol? Na nagkadaiya mo bitong nadaghan ni atong relihiyon ron agi aning lahi-lahi nga interpretation nga modern interpretation? Mayroon ko modern interpretation nga naman. Kaya kung muadto ta sa mga early fathers nga mga direct good followers sa mga apostol, dili man parehas ang ilang interpretation anang interpretation sa Seventh-day Adventist. Kaya ang Seventh-day Adventist kung muingon galig Sabat, ilag yun ang ipatapot sa 7th day of the week. Nga dili man ingon ana ang naas balaod. Ang naas balaod, unom kaadlaw trabaho, ikapito pahulay. No mention o gunsa ng ikapito. Nagkataon lang nga 7th day of the week gipatunong sa mga Hudyo ng igpapahulay. Unya kanang ceremonial essence gud sa balaod o kasama anang balaod sa igpapahulay, gitapos na ni Kristo sa krus, sumala sa Colosas 2:14 ngadto 17. Mao na nga kanang pagpatunong sa ikapito, pulihan yun na, ug mao nang gitudlo diha sa Katikisem, no? Numbered 1166. Ang 7th day nga gisgutan diha, mao na fulfillment sa Sabat nga mao na kuno ng Domingo. Mao na nga sa Katikisem, basa mo Katikisem, kay naa diha ang pinaka-accurate kaayo nga interpretation sa Biblia. Kay magsalig ra gud tag Biblia, nialain-lain mo natong pagsabot. Unya, kung kanang katikisim mo inyong basahon, authoritative na, dili na private interpretation nga naman. Kaya ang atong mga obispo god, ang ilang authority gikan gyud sa mga apostoles through line of succession. Ang ilang authority, ang ilang ordination gikan gyud sa mga apostoles. Dili parehas anang ubang mga pundok nga wala sila direct link. Ang ilang authorization dili wala. Katahapan o di lang kay katahapan makaingon gyud tag asam lagi kag authority nga ang ilang ordination dili man masumpay sa mga apostoles. Mao na nga kanang Council of Laodicea nga formalize ang declaration sa transfer, tinuod na dili nato na ipangulipas. Kay ang simbahan man gyud gausab ana by the authority of Jesus Christ nga iya pong gihatag ang maong otoridad sa iyang simbahan. Kanang sa Mateo 18:18 ang inyong idili diresyota, idili na ko sa langit, ang inyong itugot. Basta ceremonial element o essence galis balaod, pwede na mausab. Nganong pwede mausab? Kay ang balaod, outside naman sa 10 Commandments ng pagpili unsang adlaw ta musugod og trabaho ug kanang pagpatunong anang ikapito. So pwede na mausob. Ang dili lang mausob kanang divine essence, moral essence kanang mugahin gyud usa ka adlaw sa usa ka semana nga gitawag nag 7th day. Kay kanang unom ana sunod-sunod ang ikapito mo naman ay silbi dayong pahulay. Nya kanang Domingo mo pasarman ana sa divine essence. Sa balaod nga naman sugod tag Domingo kay sugod tag Lunes kay Lunes na magid atong first day of work ron, di ba? Sugod tag Lunes unsa may atong ikapito, di ba? Domingo. Mao na nga dias Katikisem matud pa ang Sunday o Lord's Day fulfillment of the Sabbath. Mo na siya katumanan sa Sabat. Kay kadtong Sabat sa daang kasabutan, syado raman to, landong man to. Matud pa ni St. Paul diya sa Colossians chapter 2 verse 14 to 17. So syado landong kinahanglan na yun ay katumanan. Unya kay katumanan ana Domingo man. Pagkabanhaw ni Kristo nganong gitunong niyag Domingo, di ba? Murag insulto po na kung gipadayon nila na kung ipadayon ng Sabado, itunong unta ni Kristo ang iyang pagkabanhaw sa Sabado, di ba? Kay special man nga adlaw ka na nila.
O niya, mo to, nagkatigom ang mga tinunan. O niya, ni tungha si Kristo. Sa adlaw man tong Sabado. Then, pagkasunod Domingo na pod. O, nagpakita na pod ang Ginoo nga, katong naanag yun si Tomas. O, yan nga nung Domingo ba na? Katong adlaw sa Pentecostes, pagpadala sa Espiritu Santo, kung espesyal nga adlaw alang sa mga Kristiyano, mao pa naghihapon ng Sabado, nga nung gitunong magyug Domingo ang pagpadala sa Espiritu Santo. Pagkayab, ascension ni Jesus Christ sa langit, Domingo, nga nung napuros mo na Domingo, wa man gyud Sabado ana. Nga naman kay kanagong adlawng Domingo, maunay espesyal nga adlaw sa mga Kristiyanos. Nga naman kay mao man ang adlaw sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Nasa unang Korinto 15:45, kung wa mo malimot, kung nagbasa mo ana, unsa giingon ni Pablo? Kung wa pa mabanhaw ang atong Ginoo, kawang lang ang atong pagtuo. Gani giisgutan ni kaganina sa tulumanon sa perspective ni Kanoy, sa iyang tulumanon. Nga kining pagkabanhaw mo ni seal sa pagmatuot sa pagtuong Kristiyano nga dili bakak ang Kristyanismo. Mao na nga kining adlaw sa pagkabanhaw mao ni ang halandumong adlaw sa mga Kristiyano. Napulihan na tong Jewish nga halandumong adlaw nga natunog og Sabado. Kay kanaagong Sabado nganong nahalandumong adlaw na sa mga Hudyo, kay mao manggod po ng adlaw natunong tong ilang Independence Day gikan sa kamot sa mga Egyptians o mga Ehiptohanon. Nasa Deuteronomio 5:15, mabasa diha nga ipahandom kuno tong igpapahulay nila nga matunong og Sabado. Kay mao man po ng adlaw diin nahigawa sila gikan sa kamot sa mga Ehiptohanon. Okay, kutlo ta og world history by O'Brien. Giingon, other practices of the early church, the sign of the cross and the veneration of the bodies of the martyrs come from most ancient times. Sunday was kept holy from the time of the apostles. World History by O'Brien, page 146, paragraph 3. Adto ta sa sinulat ni Obispo Ignacio, no, daghan man ta kay ni diri mga church fathers. Ang ako lang paborito akong i-priority kay di gyud masulod aning 30 minutos na tong programa. Bishop of Ignatius, no, tinun-an disciple ni St. John, sa iyang sulat ngadto sa mga taga Magnesians. Unsa may iyang sulat? Ingon siya, those who were brought up in the ancient order of things, and that is the Jews, have come to the possession of a new hope, no longer observing the Sabbath, sumaning Sabbath nga gitumbok diri katong Saturday, but living in the observance of the Lord's Day, mao ning Sunday, on which also our life has sprung up again by Him and by His death. No, letter to the Magnesians, 8 AD 110. Mas kasaligan ni Obispo Ignacio kay disciple of St. John. So kanang pinadayag uno Jes nga naghisgot diha, no, sa The Living Bible nga nagsimba kuno si San Juan sa adlaw nga sa Ginoo, mao na ang gipasabot Domingo, Lord's Day. Kay ang Lord's Day sa daang kasabutan Sabado man do. Nya sa bag-ong kasabutan lain naman kunong adlaw. Sumala sa Hebrews chapter 4 verse 8, no? Lain ang adlaw. Nya balikan na to gamay. Ngayon sila ngano man lagi si Kristo. Katong wa pa siya namatay, katong balik-balik man siya sa adlong Sabado sa igpapahulay sa mga Hudyo. Dili na ikatingala kay ang sa wa pa mamatay si Kristo, binding pa ang daang kasabutan. So as a Jew, kinahanglan obligado siya nga mo i-respect anang igpapahulay sa mga Hudyo. Kay masinulundan man to si Kristo. Wa man siya moanhi diri aron pagguba sa balaod, kundi aron sa pagsunod. Mao na nga sa wa pa siya mamatay, obligado siya sa pagsunod anang Jewish Sabbath nga matunong og adlong Sabado. Mao nang balik-balik Diyos Kristo ana, dili lang gani ng Sabat, apil pa gyud ang mga piyesta. Kay katong mga old feast o daang kasabutan nga mga piyesta, hangtod pa man to sa kamatayon ni Kristo sa krus. So kinahanglan mo apil siya. Mao nang matinumanon gani si Kristo mo'y nakatuman sa kanang balaod sa mga Hudyo o katong balaod ni Moises, kay insakto gali ang iyang pag-interpret sa balaod.
Pero sa dihang ni kuanan nagsugod na ang daang kasabutan, gihinay-hinay po ta og tudlo. Sama sa mga gitudlo ni San Pablo nga dili na ta obligado anang balaod ni Moises. Kay dili kuno ta matarungon sa balaod ni Moises. Sumala sa atong mabasa sa Buhat 13:39. Matarungon ta sa balaod ni Kristo. But pasabot kanang balaod nga gitudlo sa iyang iglesia o sa iyang simbahan. Unya kana pong sa Lucas 23 katubang sila ni Santa Maria o ubang pang mga Kristiyano ilag hapong girespeto ng Sabado tungod kay kung imong analyson bag-o pa ang simbahan ni Kristo na milit-pilit pa ang ilang batasang Hudeo dili na automatic mabiyaan ug unsa ilang nabatasan sa Hudeo pa sila o sa gatong tinuhuan nilang Hudeo. Labi na kay niadtong panahon na bag-o pa nagsugod ang simbahan ni Kristo, dili pa bright ang mga Kristiyano niadto. Magdebate pa manggaling sila kay malibog sila unsay ipadayon unsay dili. Si Pedro gani kisi-kisi pirmiro kay tudluan just Ginoo pinaagig pananawon nga katong gitunulan siya habol nga naay gipakita nga daghang mananap apil na tong giisip nga mga mahugaw baboy isdang wala himbis giingnan sa Ginoo. Pedro pagtindog kaon pag-ihaw kisi-kisi si Pedro kay ingon siya nga Ginoo wa pa ko kakaon og giisip nga mahugaw. Unsay giingon diha ayaw isipa nga mahugaw ang mga butang nga gilimpyuhan na. But pasabot dili na isipon tong giisip nilang mahugaw sa una. Mao na ang bag-ong kasabutan. Nahinay-hinay na nilang nasabtan. Mao na nga sa Council of Jerusalem, dili na gyud ta kakita diha nga ang mga apostol nanudlo nga dili gihapon ipakaon ng baboy isdang wala himbis. Gawas anang dugo kaila pa nang giapil pag dili. Mao manggalin na mga iglesia ni Kristo og kanang mga saksi ni Jehova gadili anang pagkaog dinuguan agi anang Council of Jerusalem. Pero kining pagsabot god galambo man ang ato mga obispo nakasabot nga kanang pagdili sa pagkaog dugo dili na universal law gani na sa bisan sa daang kasabutan nga gidili na naay panahon nga di sila mukaon sila na Levitico 10:18 pag mo na nga sa Council of Florence gibiyaan na ng pagtulunan na kiwa na manudlo si Kristo wa lang gihapon ko kahuman. Okay, padayon na to og mapuhon. Okay, now, mga tinahod nga tigpaminaw sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kinagkuhan sa atong simbahan, no? Pinaaki sa atong obispo diri sa Diocese of Dipolog, si Bero Kaermari, uban na sa mga kaperian. Kini ang ubos ninyong alagad sa mong tulumanon, Silbert Don Doyano Sr. alias Veritas, hangtod sa nudigayon, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, si Espiritu Santo. Amen. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, o bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran, unsay mga hinungdan ni ining tanan. Tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon. Lamdag sa kahitasan. Tulumanon nga muayag, mubatbat o mutubag na ining tanan. Uba na ining inyong sulugoon, Silbert Dondoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan. Lamdag sa kahitasan. Ang maong tulumanon, inyong madungog matag adlaw. Lunes hangtod Sabado sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RMN.